Cebu Catholic Television Network. Cebu, maayong buntag Pinoy, adlaw karon nga Martes, Agosto 13, tuig 2024. Ug kami mo makiguban kaninyo karong buntaga. Sa nga ni Malu Inocando Tabar, ako si Crystal Joy Filerca. Ug ako si Attorney John Destacamento. Ug atong sugdan ang atong tulumanon sa pagtanaw sa atong mga front pages sa lokal ug mga nasyonal nga pamantalaan. Atong sugdan sa Sunstar Daily. Policy Direction Interference, Ramas Lams Garcias. Sa Super Balita, managsuon gilugos sa kainom. Sa The Freeman, Capitals pasigarbo sa Sugbo, Rama opposes Cebu City Sports Complex as venue. Sa Banat News, kapkulatado sa kapuyo nga babay. Lalaki midangop sa presinto kay gusto ng makigbuwag. Sa Philippine Daily Inquirer, flares over Panatag. Philippines protest Sino aggression. Sa The Philippine Star, Philippines to protest China's dropping of flares. Sa Manila Bulletin, entry level pay for public teachers raised to 30,000 pesos. Og sa Tempo, Hollywood touch. Paris closes the Olympics, LA turns to Tom Cruise for its 2028 mission. Mao kadto ang mga front pages sa atong lokal ug nasyonal nga mga pamantalaan ug karon atong sutaon na atong weather update gikan sa Pag-asa Mactan. Atong madungog si Sir Jumer Iclarino. Good morning, sir. Yes, ma'am. Good morning sa tanan ug sa atong tanang tigpaminaw. Kini atong latest weather update karong adlawa. Habagat ang padayon nakaapekto sa lalawigan sa Luzon ug kasagtan bahin sa Visayas. Atong weather condition sa Central Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makasinati generally fair weather, init ug medyo igang na panahon gawas ini ni mga patak-patak na mga pag-ulan ug kini mga localized na mga thunderstorms. Padayon ta mag-monitor sa mga gi-issue na mga thunderstorm advisories. Hiningi ito na sa kasarangan na hangin masinati sa Visayas ug ang kadagatan, malinawon ito na sa kasarangan ang pagbalod. Temperatura sa Cebu 27 to 33 degrees Celsius. Haring adlaw musalop alas 6:13 karong hapon. Isilang kanina alas 5:35 sa buntag. Dagat muhunas alas 9:49 sa buntag. Mutaw mo niya alas 3:14 sa hapon. Philippine Standard Time alas 8:18 karong buntag. Gikan diri sa Mactan Pag-asa Visayas. DOST Jomar Iclarino. Sir Jomar, good morning, Sir Jomar. Do na ba tayo gi-monitor nga mga weather disturbance, whether inside or outside PAR? Hello, sir. Medyo choppy yung signal. Hello, sir. Hello. Sir Jomar, na-monitor nga weather disturbance, weather system, inside or outside Philippine Area of Responsibility? So inside our Philippine area of responsibility, wala tay dagko na weather system na gi-monitor such as low pressure area or bagyo. Mm-hmm. But sa gawas ng PAR na ay bagyo, tropical storm, Ampil, international name Ampil, na as 1,570 kilometers east-northeast of extreme northern Luzon. But dili kini makasulod sa atong Philippine area of responsibility. Okay. Daghang salamat, Sir Jomar Iclarino, gikan sa Pag-asa Visayas. Good morning ninyong datanan diha, sir. Mao kadto ang atong weather update ug sa atong pagbalik ato ng siren ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department. Please stand by. Maayong buntag Pinoy.
Discover the beauty of the Philippines. Flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. October 4, 5, and 6, another gathering will be held in Cebu City. The first National Charis Conference, which is open to all charismatic communities, realities, and expressions. Hosted by the Brotherhood of Christian Businessmen and Professionals, the event will have interesting workshops and topics to help us grow in our various charismatic gifts and charisms. Watch out for more details about this event from our host BCBP in the coming days. Meantime, let's be ready to join these gatherings and pray for the outpouring of the current of grace in the Philippines. Sa Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, ug karon ato ng sayran ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department. Naguna sa mga balita, Mandawi Chamber of Commerce and Industry nang hinaot sa makuti nga review sa plano nga pagpasaka sa minimum wage sa Rehiyon 7. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Matod ni Mark Enoch, ang presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry, nga doon nag-iepekto sa mga negosyo ang pagpataas sa sweldo. Matod ni Enoch nga sagad doon ay adjustment ang kumpanya sa ilang operation cost, doon na usay uban nga mupamahal sa presyo sa ilang produkto o muminos sa ilang trabahante. Yeah, I cannot say for the small businesses but here in Mandawi how they address their security measures. But for most of the member companies that we have, we always install CCTV cameras around our premises, and we put up security guards and all of those things. We definitely put up all our measures. Nakatakdang mapahigayon ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board og mga public hearings sa nagkadaing probinsya sa Central Visayas karong buwana aron matino ang sentimento sa mga stakeholders sa pag-adjust sa minimum wage rate sa rehiyon. 5 ka hearing ang nakatakdang ipahigayon sa probinsya sa Sugbo, Negros Oriental ug Bohol gikan Agosto 20 hangtod Setyembre. 468 ang kasamtangang minimum wage sa Central Visayas alang sa non-agriculture nga mga establisemento. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia mupadayon sa pagpatuman sa gitawag nga right sizing sa mga empleyado sa City Hall subay sa kamanduan sa Civil Service Commission. Gitahasan sa kasamtangang mayor ang Human Resource Development pagsusi niini. Ang kasayuran ni hatod ni Shoriza May Uy. Ipadayon ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ang pagtuman sa right sizing sa mga empleyado sa Cebu City Hall. Gani giumol Garcia ang evaluation team nga maoy mo assess sa performance sa mga empleyado sunod semana. Pasabot niya nga iya kining ipatuman tungod kay mausab kini ang mando sa Civil Service Commission. The goodness evaluation regarding this matter. And I want to make sure nga ang atong mahabilin diri gamit kaayo ng mga empleyado. Diba? I'm hearing different things and I'm seeing also it on the ground. Pulong ni Acting Mayor Garcia, iyang gitahasan ang Human Resource Development Office o ang mga labaw sa Departamento sa City Hall sa paghatag kaniya o taho kabahin sa tagsa-tagsa sa mga kawani. Lakip sa antanawon ang sugyot kung si kinsa ang iparenew o dili i-renew ang kontrata sa musunod ang tulo ka buwan o alang sa Oktubre 1 hangtod sa Desembre 31, 2024.
Gipasali ginoon ni Acting Mayor nga patas ra ang himuong pagtimbang-timbang sa evaluation na committee bisan kung iyang nakita nga adunay mga empleyado nga wala kaayo nagtrabaho ug adunay nagdubli ang mga trabaho. No, but I will form already the evaluation team nga mutad-aw ani tanan. It will be evaluation kay sa pagsuri-suri na ko. Nakita sa dako nga daghang wa kay naglihok, wa'y trabaho, nasa'y mga duplication sa ilang mga trabaho. Nasa'y uban nga. Gigamit ng light purpose ba mga empleyado? So, I have to make an up. Here is a MAOI, CCTN News. Sa pagbadayon sa atong mga balita, mga contingent sa Pasigarbo sa Sugbo 2024, 90% ng andam sa kalihukan. Gipangandaman na usab ang temporaryong kapuy-an sa mga mananayaw gikan sa kalungsuran sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Gitaho ni Bukal Andre Reduterte sa 5th distrito nga subsob na ang pagpangandam sa Kapitolyo alang sa Pasigarbo sa Sugbo karong Agosto 25. Suma pa niya nga mga contingents karon hangtod 90% na ang ilang kaandam aron ikapakita sa tagsa-tagsa nila mga performance. Maong lauman sa publiko ang mas upgraded og bagong ikadalit gikan sa 52 ka mga contingents. Apil na ang dakbayan sa Sugbo isip guest contingent. Gisaysay usab ni Duterte nga dagha mga diskarte ang gibuhat sa matag LGU tungod sa grabe ka competitive. Gani nang ilang mga gym gipabantayan og pulis kay way pasodlon. O niya, potan-on kung taga-asa, kung taga-ilaing longsod, di gil pasodlon. Kay basin mo leak ang ilang mga pakulo o mga pasabog. Ingana, kakompetitive ang Pasigarbo sa Sugbo karon. Dumapan ni Bukal Duterte, kinsang sakop sa Executive Committee sa Pasigarbo sa Sugbo, nga may tabo sugod karong Agosto 22 ang rehearsal sa tanang contingent sa Cebu City Sports Center. Maong nakigalayon sila sa Department of Education Cebu City Division alang sa temporaryong kapuy-an sa mga dancers nga gikan sa lagyong lugar. Hugot ka siguridad usab ang ipatuman sa matag billeting quarters tuod sa masakop sa PNP nga i-deploy dito. Part of the police that we will be providing gumikan sa CPPO o sa CCPO po sa Cebu City, each contingent po is required to bring with them ang ilang pong local PNP dito. For added security measures. Nakita usab sa Executive Committee nga kinahanglan mas madasig ang mga LGU sa ikapakita sa ilang kapistahan subay sa hagit nga i-level up pa kini. Gisugda na sa pagpagabot-abot ang tag 3 million pesos nga subsidy sa mga mainland LGUs og 3.5 million pesos usab sa mga kaislahan. Una nang gitunol ang unang hugna sa mong ayuda ato sa Caravan of Services o magpadayon kini sa ubang mga distrito. Gito yung hinuon nilang Gobernador Gwendolyn Garcia among gidakon sa subsidiya aron mopaingon na sa lokal nga ekonomiya matag lungsod. Ako kani mga ginagmay na negosyo na kadalungsod na provide og pagkaon, no? Mga local caterers, mga local suppliers sa food. And even ang sa pagpaari sa kuan, pagpaari sa mga contingents na may ubang lungsod na walay kuwang ang ilang look kung ang ilang kasakyan sa na-owned by the LGU, so mag-abang na sila og mga bus. Navarro, CCTN News. Sa laing balita, assets kun kabtangan sa Pag-ibig Fund Lukop Nasod miabot na og 986 billion sa unang bahin karong tuiga. Gilauman sa ahensya nga makabot ang 1 trillion peso target sa total assets ni karong Disyembre. Ang kasayuran mo ihatod ni Gian Navarro. Mibisita sa Sugbo ang mga kadagkuan sa Home Mutual Development Fund kun Pag-ibig Fund aron itaho ang mga nahimo sa unang bahin ning tuiga. Atubangan sa mga stakeholders gikan sa Kabisayan, gibutyag sa kadagkuan sa Pag-ibig nga hapit nang mabot sa trilyones ang kabtangan kun total assets. Gikan Enero hangtod Hunyo ning tuiga, niabot na sa 986 billion pesos ang total assets nila, nin mas taas kini og 4 billion pesos gikan sa ilang target. Nagagikan kini sa nimo pagtampo-tampo gikan sa 16.31 million ka mga active members Lukop Nasod. Napaglantawan nila nga posibleng makabot ang 1 trillion peso mark nga total assets sa Pag-ibig Fund karong Setyembre 2024. Your Pag-ibig Fund remains to be committed to excellence and integrity as we continue to receive awards and recognition for our performance.
Visayas ana sa 5.73 billion pesos ang total member savings din masas kini og 45% sa miaging tuig. Samtang 2.02 billion pesos ang nakuha sa MP2 savings din masas kini og kapinto nga itandi sa first half sa miaging tuig. Anausab sa 4.69 billion pesos ang kantidad sa short-term loans gikan sa kapin 197,000 ka mga nangutang kon borrowers. Resulta usab kini sa pagtinabangay sa managlaing kaabag sa pag-ibig fund. Implementation of the mandatory monthly contribution increase, a long overdue change designed to help our Philippine workers save more and get more of their benefits. Usab nga nimong top performing ang Subo kung isgutan ang housing loans. Mukantidad sa 7.30 billion pesos ang total housing loan amount nila sa unang bahin ning tuiga. Pasabot nini, ana sa 4,853 ka mga housing units ang ipanghatag sa Pag-ibig Fund ubos sa housing loan program. Hinuon kusog ang collection sa maong housing loan niin, mikabat kini tanan-tanan og 5.26 billion pesos og ana sa 9.2% ang performing loans ratio. Optimism, on the other hand, inspire us to become resilient and determined to transform setbacks into success. For us in the home lending operations, we approach our work with a balanced perspective of realism and optimism. Bunga lang sa inyong pagtinabangay gikan sa 1.8 million active members sa Pag-ibig sa Visayas o 421 accredited developers sa rehiyon. Isip pasalamat, mihatag ang Pag-ibig Fund o plaki ngadto sa mga top performing LGUs, companies o lot developers nga niabag sa ilang mga programa. Mumpaninguhaon sa ahensya nga mas pakusgan pa ang serbisyo sa Pag-ibig ngadto sa ubang Pilipino sa nibilimbahin ning tuig 2024. Gian Navarro, CCTN News. Sa atong uwahing balita, Special Investigation Task Group nga nagtutok sa kaso sa pagtuloy sa duha ka jewelry store sa Barangay Ermita ning Dakbayan sa Sugbo adunay kalambuan sa investigasyon sa kaso. Dili mo minus unom ka mga tao ang persons of interest apan wala lang una nila gibutyag ang personalidad niini. Ang kasayuran ni hatod ni Arnold Bustamante. Aduna na'y kalambuan ang gihimong investigasyon sa giumol nga Special Investigation Task Group kun SITG ang Cebu City Police Office sa netamong nga pagpanulis sa duha ka jewelry store sa Dalan Calderon sa Barangay Ermita sa Dakbayan Sugbo nito milabayng Huwebes Agosto 8, 2024 din gibarabanan nga umabot sa 15 milyones ka pesos ka balor sa mga alahas ang nasakyo sa unom nga tuna sa walo ka mga tulisan. Mato ni Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Magatangay, Deputy City Director for Operations sa Cebu City Police Office ug mga usabang spokesperson sa SITG nga duna na sila gila nga mga persons sa interes sa panagdumili unag siya sa paghatag og dugang detalye may kalabutan sa mga personalidad apan giklaro ni Makatangay nga nagpadayon ba ang follow up og manhunt operation sa SITG nga naglangkob sa tanang police station sa Dakbayan Sugbo og mga special unit sa PNP sama sa Criminal Investigation and Detection Group 7 uban sa Intelligence Unit sa Police Regional Office 7. So far we have obtained very good leads but right now I'd like to refrain from revealing any details for it because there are really valuable information that we are holding right now that could lead us to identify some of the persons involved in that particular incident. Yung kanyang makatangay nga ang maong mga tulisan sagol kini din pipila kanila dili taga Sugbo o dalambikit na sa lainlaing matang sa krimen kini base silang nakuha ng impormasyon gikan silang mga counterpart. Nagparen pang SITG sa pagvalidate sa maong mga personalidad kung asa nagbase ang maong mga suspitsado. What we can say though is that the group is a comprises individuals coming from not just here in Cebu City. But right now, we're trying to identify asa gyud sila specifically are coming from. Though we have initial information already, but again,
we're in the process of validating this information. Usa pa lang kabutor ang nakuha sa kapulisan sa Dakbayan Sugbo nga may gigamit sa krimen apan base sila nakuha ang CCTV camera nga gawa sa tulo ka mga motorsiklo dunay usa ka sakinan ang gibalhinan sa mga tulisan na subay na sab nila kun asa ni paingon ug asa ni hunong apan nagpadayon pa ang ilang proseso kun asa gyud nagpundo ang mga suspitsado. We have only recovered one of the we have identified four getaway vehicles, but we're still in the process of determining where their locations are right now. So it's still part of the investigation. Pangutana kung makapasaka na ba sila og kaso mato ni makatangay nga dili pa tungod kay ila pa nga gipaligo ng ilang ebidensya aron pagsiguro nga ang ilang ikiha siguro nga maugyod ang naghimo sa krimen. Dako og matabang sa nagpadayon karong imbestigasyon ang gitanyag reward money nga usa ka 200,000 pesos ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia sanglit kadtong nasayod kung kinsa aga mga suspitsado mopahibaw kini sa kapulisan. Gipasaling ni makatangay nga kung adunay mopahibaw kanila labot sa mga tulisan andamang PNP nga mohatag og We have means to secure those that will help in the investigation. But of course, that cannot be divulged here in this forum. But this is not the first time that we have extended help to those who have also provided material information that will lead to the solution of a crime. So we guarantee them confidentiality, among others, that we can extend to them. Ang komento ang CCPO may kalabutan sa gihatag nga ultimatum ni Garcia sanglit ang ilang gitutukan sa pagkakaron mang pagukod sa mga tulisan ilang gihulagway nga naapa sa Sugbo. Arnold Bustamante, CCTNU. Mao kadto ang mga balita nga nahipo sa atong CCTN News Department ngayong nakita kaghapong adlaw sa Sire 47. Ug karong takna a partner na atay news break nga nadawat no. Yes, di ay breaking news partner. Kasamtangang girespondihan sa atong mga kapulisan ang usa ka bomb threat diha sulod sa University of Cebu Banilad campus. Anaa sa maong universidad karon si Mabolo Police Station Chief Major Romeo Kaakoy aron susihon ang maong bomb threat ni ang tungod kini kay ang eskwelahan anaaman sa jurisdiction sa Mabolo Police Station. Ug subay so, papadaan na partner na ana po yung mga bomb sniffing dogs sa sulod sa eskwelahan o kasabtangan ng gipang clear ang mga establishments nga sa kani apektado aning bomb threat. Yes, later partner kung atong makontak ang ato ang police beat reporter Sir Arnold Bustamante, mangayo tag dugang impormasyon kabahin aning bomb threat pero so far sa mga pictures, mga hulagway nga atong nadawat din hikaroon sa newsroom atong makita partner nga dunay mga police nga on standby diha gawas sa UC Banilad. Unya ang mga estudyante, trabahante, murag ipagawas ni sila partner. Ang kuan partner ato nang makita nga gipagawas so possible nagkuan na ni nagcancel na ni sa ilang mga klase no kay this is not safe naman good sa sud, so yes, atong sutaon partner kung unsa ang official statement unya sa eskwelahan kung kanselado ba ang mga klase o ang trabaho diya sa UC Banilad, but so far partner dunay nay mga police patrol cars, dunay mga men in uniform anaa sa gawas sa maong eskwelahan unya hopefully makakuha patag mga dugang impormasyon sa report sa information nga gi-feed sa atoa ni Ma'am Malo Inokando Tabar. Duna na lagi kato imong ingon partner, duna na yung mga bomb sniffing dogs diha sa gawas niya gi-clear o gi-pang-close na sa mga establishmento kaysa I believe partner ubos aning UC Banilad partner kaning ilang building na amanay mga commercial establishments diha. Okay, so ito. So hopefully ato ning makakuha tag dugang update kani karong taod-taod sa ato pang gitrayan og contact si Sir Arnold Bustamante. Yes, atong tan-aon kung unsa ang nature sa threat, nayunta og makakuha tag kopya kung giunsa pag sulting anong nakaingon ta nga dunay bomb threat. Unya mas maayo sad atong susihon later on partner kung nasulta ba sa mga kapulisan asa gikan ang threat kinsa ang nagpada o kung ma-identify ba nato ang nagpada o miluwat aning threat o kung o ma-identify man gani ang tao kung disidido bang pasaka ang atong mga otoridad o kaso against niya. Mo good kay this is not a joke partner knowing nga daghan og mga estudyante karon sa eskwelahan kay magbalik ay balik naman ilang klase no. So
kana this is not safe gyud, knowing anong gi-timing gyud nga tingkasi nga oras ba. So yes, and kana para nako partner kining mga bomb threat, these are things which we are supposed to really respond to atong tataatagan og kining whether it's a joke or not, partner, mm-hmm. di ba? Kadungog ka sa mga balita sa una, ka magdili ka allowed mo imog bomb joke mm-hmm. in the airport. Same sad sa eskwelahan, partner, nga kaning since it's a daghag mga tao diha nga posible makakos og panic. Mm-hmm. So whether tinuod okay. or dili, partner, siguro kaning dapat bawal yun na nga mm-hmm. muluwat kag mga inana nga kung ano sa itanaw nimo. Actually, kung ingan na good partner kay mapasakaan, pwede ko na mapasakaan og kaso, right? Ang kung kinsa man ang nag-ingon or nag-guan nga na ay nakala mga bomb threats ba? Or bisag jokes, na, pwede na mapasakaan og kaso, di ba, partner? Yes, possible, partner, because pwede man na sa nga murag kaning by cracking the bomb joke or by issuing the bomb threat, you are also imo sang gitugaw ang peace and order sa usa ka lugar. Yeah, dunay additional information gihatag nato si Mamalu, partner. Mm-hmm. Kay kuan, partner, some parents confirm the nearby UC Senior High School campus located near the Banilad flyover has also suspended classes. So kani kuan na ni nanay suspension of classes. So hopefully kanong ma-clear na ni ang mga establishments, ang eskwelahan, so para paspas pod ang investigation sa atong kapulisan and sa safety pod sa atong mga tinunan. Yes, para nako sa nindot sa nga move, bahala na lang ato sang temporarily suspend ang mga klase, kaya dili nato gusto nga ma-put at risk ang seguridad sa atong mga estudyante, maestra, o guban pang mga empleyado sa eskwelahan diha. So ingat, pila ba ang population aning eskwelahan kay dako ba ni partner, di ba? Oh. So basig wa pud ta kabaon sa ilang mga kuanon, basig possible mag-online na sila or kanang suspend din nilang klase for today, kay syempre about ang na trauma pud siguro ni ang mga estudyante kay ikaw musud lang kag sa eskwelahan niya, kalito na kasayop pas buntag niya nanay mga ingani nga mga hulga. So basig possible kung suspended man gani ni, hopefully we are hoping for everyone's safety nga wala ray ka ng mga naangol or sa may update dito karon. Yes, and kining kuan, partner, magpaabot santa sa official statement mm-mm. sa kadagkuan sa maong eskwelahan kay for sure receptive man ni sila, mo issue man dayon ni silang mga official statement. So hopefully ato sa mga padangat ninyo ang latest gikan sa mga pamunuan sa University of Cebu Banilad. Again, dunay ongoing bomb threat diha sa UC Banilad. Anaa mga kapulisan nga may responde gikan sa Mabolo Police Station. Base sa report ni Ma'am Malu Inocando Tabar, ang mga klase sa UC Senior High School located duol sa Banilad flyover kasamtangan nga gisuspenso gikan sila tungod ni ining bomb threat. So as of now, wala pa tayo nakuha po nga additional update from sa atong police beat reporter. And ang kanindi ay partner na ay nag-post day ani sa Facebook. Mm. So, morning nakakuan siguro, nakahatag og information sa kapulisan. Unsa man ni siya? Murag, di ay murag post sa Facebook na ay naka-screenshot kaganina. Ato aning sutaon, partner, kung unsaon ni nato unsay context ani, but dunay mga screenshot, apparently dunay murag nag post og I am writing this letter publicly to assure I absorb all attention I demand. Ever since I was a child, I rarely have a vivid memory of someone, let alone everyone taking my side of the story or just simply lending me a little bit of time for them to listen to what I have to say for myself. Everybody hears me, I know, but I guess nobody listens. Hence, why this letter is being written. Ato ni makita nga post gikan ni Shalij Alejandra. Mm-hmm. Ang Facebook post sa usaka Facebook user nga nganlan og Shalij Alejandra. Ato ni gibasa ang title sa iyang Facebook post nga gipost 5 hours ago.
miingon nga school shooting and suicide bombing at University of Cebu, Banilad, August 13, 2024. So, sa akong gitanaw iyang account partner, 7 hours ago, nag-post din ni siya, Save Your Students, University of Cebu Council President, Banilad. Haha, tag other schools while you are at it. I might take a detour if ever you decide to suspend. Alawala? So, hours ago na di, ayan na siya yung mga gipang kuan, murag reminder or... Unsay pangalan sa account partner? Katong yapon partner, katong Shalidge Alejandra. Sige. So, mao na ang initial information, no? Apparently doon ay usa ka Facebook user. Pero atong kung nakuha ng partner kay, based sa iyang account, no, murag, wala siya previous nga mga post. So, iyang first, wata ka ba, if unsa dummy account ba ni? Niya, iyang first post kay maura tong about sick aning bomb threat and unsa to iyang giingon sa last part na unsa niya pagsulti ang bomb threat nga savior unsa to? Savior Students, University of Cebu Council of Presidents, Banilad, haha, tag other schools while you are at it. I might make a detour if ever you decide to suspend. And dapat siya gipost ana before ana partner niingon pa siya, this account will be auto deleted at exactly 10 a.m. on this day. So karon iya na ning i-delete iyang mga post by 10 a.m. So hopefully ma kuan ni ma na mga screenshots ang mga kapulisan ani for further investigation yung magamit ni nga evidence. Okay. Dunay giingon nga, if for some reason all schools within the motherland of Cebu decide to suspend classes tomorrow until I am caught before I ever get to do the job, I will have all the time in the world. And besides, with or without me present, the bomb I have stashed on one of the attics is set to detonate at exactly 12 p.m. Greetings. Good night. Yeah, dunay kini mga palakip ng mga photos kunuhay. Mm-hmm. Sa dunay mga cellphones nga murag what appears to be an improvised explosive device nga mga pictures kini nga murag makaingon ta nga basig tinuod sa dangihang wata kay ba kung tinuod ba ni nga photos or di, but dunay mga pictures sa cellphone nga murag dunay mga wirings to make it appear nga murag yun siya og improvised nga explosive nga money ang pangan sa accounts Shalidge Alejandra. Pero sa atong tanawon partner, no, na sa iyang post ba, maybe this is the only way for somebody to finally listen to me and hear out my cries. As a child, I grew accustomed to bullying, being left out, being let down. Hell, even my own parents can spare time to listen to me. Everybody would just rather cut me off and proceed to living their own lives without realizing how much they have ruined me. So murag makita na to, murag nabully de ni estudyante siguro ni, no? Estudyante nga bullied siguro ni sa eskwelahan, but we don't know if ara pud ni nag-eskwela nga kaning nag-post. So for now dili jud ta maka-confirm pa partner ato, because it's so easy man to create an account and make your own narrative whether it's fictional or tinuod, but hopefully the police can get into the bottom of this partner because daghan na sad nga ang mga nang among ani nagsuspenso na ang UC Banilad Senior High batod sa ubang mga ginikanan unya na disrupt ang mga operations sa commercial establishments diha sa UC Banilad ug sa mga duol nga mga dapit unya ang mga kapulisan sa dato nang hassle kay maugyod no ang mga ginikanan. Mga ginikanan po, syempre, ang mga ginikanan, siguro aning mga itinunan na to partner, ikan pa ni nagtrabaho na, kay alas 8 naman, so, naghatod na nigikan sila mga sudyante, nisood na ni sa opisina niya, pagkahibaw nga na aning mga bomb threat, siguro ni rescue po dayon, kay syempre, unsa may unahaw ni mo ang safety good na sa imong anak, so, hopefully good, natay, unsa itong makuha nga update karon and we're hoping, dili lang po doon ta ni tinuod partner no nga naikuan kay syempre dako kayo ni nga dako kayo ang maapektuhan ba na eskwelahan na ay mga establishments dira sa ubos and karon na stop na ilang operation tungod aning giingong bomb threat. So unsa pa man ang ako lang partner is no matter how bullied you are or you know desperate you are in life, I don't think it can ever justify you sowing terror or sowing panic to a large number of people nga imong involve sa imuha. There are naaman siguro yung mga you can resort to several measures nga dili lang mag-involve o nga ma-involve ang uban
If ever man siguro nabully ka, then you can report it to school authorities. You can even report it to the police or NBI. Kung grabe na dyan ang pagpambuli sa imuha, you can tell it to your parents. But I don't think it's justified for you nga maghimo kag inani, madisrupt na hinoon ang ato ang ordinary business for the day tungod sa imuhang threat. So niingon siya nga iya ko nung i-auto delete ang account, but of course we know that our cybercrime police division cybercrime division sa tong PNP partner ila na ning monitor karon for sure, because sila man ang experts ani partner when it comes to mga post on social media. Maybe ila ning i-trace kung asa ni siya gi-post kay using the TCP/IP man siguro na ambot wa ta kay baw. But there's a way para sa ato ang mapulis nga expert sa cybercrime prevention kung unsaon ni nila pag trace ang naghimo sa account ni ining maong gitawag og siya Lige Alejandra. Yeah, I agree sa imong giingon gani na partner no, so unsa pa siguro imong giagian di gud ni justifiable nga magingon ani ka kay daghan gud ang maapektuhan. And knowing if unsa man gani na imong, if you are going through something, siguro di pud ni mao ang kanang sakto nga pag-address kay like imong giingon partner, kung unsa may mahitabo ana drama na ay mga threats or what did they na tinuod, so doy ka ayo gud ang mga naapektuhan karon nga mga taknaa. So hopefully ug kani pud partner ato ni ma-trace no nga kung kinsa pud ni siya ba, unsa gyud background ani niya, o tinun-an baka ni dito sa maong eskwelahan. Yes, because this is not also to downplay bullying. No, we are not against bullying, partner. We don't condone it because bullying in any form, we are against that. Yes. But all we are saying is that kining naay mga proper channels kung saan na to pag-address, and definitely sowing panic among the populace, sowing threats, issuing bomb threats is not one of those. Mautong naay ko ni bawaan nga na ako'y nabasahan before nga most of these things kining mga kining ni ay mga depressed nga people who have suicidal tendencies, they really just want attention. And from the looks of it, kini siya nagpakita nga murag he or she is really craving for attention, ganahan siya nga mabutang siya sa spotlight, although nagtakuban siya kay dili walay laing post partner imong na-check. Wala mo ra dito siya partner actually, pero sa iyang gikuan partner magita na tong this is written by August 11 pa pag Sunday pa sa gabi, ay Sunday pa, and then gahapon lang, I know today is 13, so karon ra ni nga adlaw gi post, and then naa pa siya pina-censored sa shooting ug sa bombing partner nag-asterisk pa siya. So tanaw na to, kaya kini dili man ni first time dunay mga bomb jokes or bomb threats sa una diha sa Cebu City Hall of Justice, diha sa DepEd Cebu City Division Office sa una na tayog sa naog bomb sorry ko ano to siya kini pun intended na igo sa to siya bomb jokes sa una, bomb joke ang nakaigo ha, dili ang BOMB, pero gitrace nila, it's so easy magod to issue kining naamdyo yung mga tao nga kulang lang sa pansin, oh, partner. Good. Pero hopefully good makuha na kay as far as I remember, napunto one time partner nga sa Mandawi man punto nga school, hapon punto nga napoy na-receive nga mga bomb threats lagi. So kita ma-alarma good taani kay atong hunaw-naon ba daghan man good tao sa eskwelahan karong mga higayon na kay ting klase ba. So morning kab ato pong kuanan atong mga kapulisan o kinsaman ang mga ni-respondi karon dito sa atong scene sa eskwelahan mismo nga for kanang makakuha unta sila o kanang update dayon og dinimo kay usually i-discover man din na nila partner no, like pangitaon ra man na nila ang mga bombs kung asa na dapit gipang tago. So ingon man siya nga nasa attic, adto ni sila sa attic sa UC. So saka nga nung ato ka dito, basig naagod ni siya kanang mga personal nga mga experiences po dito partner. So let's see kung asa unsay progress ani atong kaninga kuan balita. Yeah, dayon. Akong gitan-aw partner, Google na ko dere.
The 6 days ago, partner, doon ay balita nga giingon lawmaker ay stiff penalties versus bum jokes. Call it timely, partner. Na basig si kini noon siya sampulan aning balaod na balaura kung mapasar ni siya kay kini di ay si Senator Rafi Tulfo last Wednesday ba ni tanaw na tong date kay basig ma shakoy ta ani August 7 siya gi-publish 2024 seeking to impose stiff penalties on crimes involving dissemination of false information on bomb threats, explosives, or any other life-threatening or destructive materials. Si Tulfo maoy chairperson sa Senate Committee on Public Services, matod niya nga ang Presidential Decree Number 1727 or Bomb Joke Law, gipasar ni siya na yung 1980, but para niya, this is no longer up to date. So gusto niya nga mas pabugatan pa og mga ang penalties sa against atong mga tao nga patuyang lang og issue bomb threats, partner. So unsa imong kasulti ana? You think that's good or bad? I guess kuan pud na, partner, in kanang justifiable or puding ana kay sa giingon palagi nato si tag balik-balik nga this is not a joke gyud. Bomb threats are no joke gyud for everyone. And partner, na koy na discover sa iyang post, partner ba? Niingon day siya, "With that said, I will be entering the beloved grounds of University of Manila dressed as a student, carrying a small bag with no signs ever of planning to massacre a school. The bag I have prepared with all of my necessary utensils to perform such mission was already brought into the school a day prior to this mission by an acquaintance of mine who has the same anger and frustrations but towards the school and not generally in life." Oh, so kung ato pambinisayon, partner, ni issue sa nisag threat nga iya kunong i-massacre. So dili lang bomb pero gusto siya kunong mag rik og havok diha sud sa eskwelahan, magdress kuno ni siya as a student kuno niya, iya kuno masakiro ng mga estudyante. Sakto kuno na, partner, nga na iya na siya kanang hatred towards the school. Sakto akong pagsabot, ngingon siya nga ingon man siya kuan towards the school and not generally in life, who has the same anger and frustrations but towards the school and not generally. So meaning nani siya kuyog. Kaya naman siya acquaintance daw. Someone nga kanang murag parehan niya sentiments. Unsay gibati niya karon towards the school. So, but in defense sa pamunuan sa UC Banilad, kini siya, these are all allegations sa wata. Nag-report nga na-adjoy something wrong, na commit ang administration. Well, kana maunay mga things nga atong mahibawan later on as the investigation progresses. Pero for now, mautong ato ang breaking news, partner. Mm-hmm. Again, dunay girespondihan nga usa ka bomb threat or bomb joke. For some reason, ang post gani naghisgot pa og mass massacre inside an attempt to massacre some people inside the school diha sa University of Cebu, Banilad. So maybe kung naatay mga dugang information kabahin niini, tutok lang mo diri sa CCTN Channel 47 sa mga additional information kay padayon mi nga mi susi or mi gather sa mga dugang report kabahin niini. Yeah. We are hoping for everyone's safety, partner, kung kinsa man ang nakakaroon dito sa maong tunghaan. Okay, wala na gud tay igong update. Igong update. Sakto po, wala tayo igong update. Wala na po tayo igong oras. So, karon ato nang ipadangat ang giandam ni Tatay Dudong Limsuwa nga pulong og kinabuhi. Sa atong kinabuhi, nasuwayan ang atong pasensya. O gusto kitang mubaos o ang mga tao nga nagkapasakit ka na ito. Kung napasakitan ka sa imong bana, gusto kang mubuhi sa mga sakit ka mga pulong. Kung ang imong silingan o kauban sa trabaho na nakasala ka nimo, gusto nimong panimas lang. Aron, bangguhon siya sa iyo. Kung na iyong anak nagpapadlong, gusto nimong kastiguhon o silutan. Kaya lagi, nautan ka na ang pasensya.
tungod kay para nato kining sitwasyon ngayon ani sobra ra kayo dili kayo nato madawat. Big deal para nato. Kung kini big deal para nato, big deal usap kini sa Ginoo. Kay big deal man usap kita sa Ginoo. O kipainumduman kita sa Ginoo nga dunay mayong pagi kung unsa kayong buhaton sa mga iyong nining sitwasyon. Sa 1 Pedro 3:9 nagingon, ang dautan ayaw baslik dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Hinun, baslik kinik panalangin, kay gisaran kamo sa Diyos, nga iya kamong panalanginan sa diyang gitawag kamo dito kaniya. Ipakita nato ang atong langitong kusog, dili diha sa kasukok. Hinun, diha sa gugma o kaluoy. Maigsoon, mao kini ang pulong nga naghatag og giya kanato meaning adlaw. Magampo kita. Salamat sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Nang ito mamahal, hatagi kami og malumong kasing-kasing aron mag ang mga matamis nga pulong lamang nga mugawas sa akong mga ngapil o'y matuma. Tuduyo sa bako nga muhato og panalangin sa uban pinagi sa ako mga nindot na pulong para ako makadawat usap o panalangin gikan kanina. Kinita namin ang itong amahan. Amo kinigipagi dito sa imong buktong anak. Amen. Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Ang pulong mo ang diwag sa dalan ko. Pulong og kinabuhi ni Tatay Dudong Limchua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Ato sang pasalamatan ang Philippine Airlines. Yeah, partner, ato sang pasalamatan si Archbishop Jose Palma, niya Nanay Diana Limchua og Tatay Dudong Limchua. Thank you. Thank you so much, Sir Dennis Tabar, sa atong technical team, Sir Robert, Ma'am Inday, Sir Matmat og Ma'am Joanne. Nila po di Sir Michael, Sir Rodel, Sir Raymond, Sir Bruce and Sir Ferdy, salamat ninyong tanan. Salamat sa inyong pagpakiguban namo karong buntaga. Sa nga ni Malu Inocando Tabar, ako si Crystal Joy Filerca. Ug ako si Attorney John Destacamento. Ubani gihapon ninyo ugmang adlaw sa programang Hello, Hello Cebu, Bayong Buntag, Pinoy. Pinoy. Usa ka pagtuo, usa ka tingo.